Usa ka mananagat sa Zamboanga City ang gipusil-patay samtang nanagat. Patay ang 34 anyos nga lalaking mananagat human kini gipusil sa wa pa mailing sospek samtang ana kini sa lawod sa barangay Patalon sa Zamboanga City Domingo sa gabi. Migula sa investigasyon nga sakay sa motorized pump boat ang biktima kauban ang iyang higala nga usa ka 36 anyos nga lalaki aron managat yang kalit gipusil ang biktima. Samtang ang kauban niini nga nakalingkawas mo'y nagdala sa biktima sa ospital apan dead on arrival na kini. Sumala sa kapulisan, sakay matod pa sa usa ka fishing vessel sa usa ka pribadong kumpanya ang posibleng namusil sa biktima. Sumala sa Zamboanga City Police Office, kiimbitahan na nila alang sa usa ka dialogo ang pribadong kumpanya nga usa ka planta sa sardinas, lakip ang Coast Guard, Marina ug Southern Philippines Deep Sea Fishing Association aron masuta ang hinungdan sa pagpamusil, lakip ang pag-ila sa nagpaluyo niini. The shooting was done on high seas, on open seas. We would like to really encourage and oblige the fishing vessels and all the industries around our seas na makikooperate para malaman talaga natin kung ano ba talaga yung nangyari.